Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Ang mga Hudyo nagbagulbol, batok kang Jesus. Kay miingon man siya, ako ang pan sa kinabuhi, gagikan sa langit. Busa miingon sila, dili ba siya si Jesus ang anak ni Jose? Nakaila kita sa iyang amahan o ginahan, busa nganong miingon man siya, gagikan siya sa langit. Si Jesus mitubag, ayaw kamo pagbagulbol, walay makaari kanako kawas ko ng amahan, nga nagpadala kanako magdani kaniya, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat, nga ang tanang tao tudluan sa Dios. Ang mamati sa amahan, ug makakat-on gikan kaniya, muari kanako. Apan wala kini magpasabot, nga may nakita sa amahan, siya nga gikan sa Dios, maulamay nakikita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan, mikaon sa mana dito sa kamingawan. Apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pan nga gikan sa langit, dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit, nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niining pan, dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag, mao ang akong unod, aron mabuhi ang kalibutan. Magsuon ko ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa makausapa, maayong adlaw kanatong tanan mga igsuon, nga nagsaulog kauban nato ni ining Santos nga misa. Og base sa atong mga nadunggan, sa atong mga pagbasa karon, no, may usa ka simbolo nga gigamit ang Ginoo isip pagpaila kung kinsa siya. Ug mao kani ang pagpaila niya nga siya ang pan sa kinabuhi. Or sa English pa, God is, or Christ is the bread of life. So pinaagi niining pagpaila sa Ginoo nga siya mao ang pan sa kinabuhi or the bread of life. Napoy 5 ka punto nga akong gusto ipaambit sa inyo nga pagpahinumdom unta sa 50 kamatuuran kung kinsa ang Ginoo diha sa ato ang pagtuo, diha sa atong kinabuhi isip mga Kristiyano. So magamit ko aning pulong nga English no nga bread. 5 letters o 5 ka points pod sa atong pagpamalandong. Sa pagpaila sa Ginoo nga siya mao ang bread of life, pagpahinumdom sa ato of the importance of the basics of life. Nga ang Ginoo mupili gid siya sa simple, no? Ang atong Ginoo yan, no. Og kini atong natun-an, no, in a hard way during the pandemic to always go back to the basics of life. No, balik kita to always go back to the simple things. Ug mutan-aw ta sa unsa importante lamang diha sa atong kinabuhi. Ug sama sa iyang pagpaila, no, he wants to be known as the bread of life. Kaya ang bugas, mahal kaayo, pero ang pan, barato. So biskan yano ta og dato ta, tanan makadawat ta, makaangkon o makapalit sa pan. And that being said, God wants to be accessible. Nga Ginoo dili siya gusto nga maglisod ta og agkabot niya. Apan siya nagpahinumdom sa ato nga he as a basic God wants to be accessible to everyone. Nga gusto niya tanan ta makadawat kaniya isipan sa kinabuhi. Ikaduha na punto, letter R. That God as a bread of that Jesus as a bread of life, nga siya source of revitalization, no? Paghatag otro kanato kinabuhi, kung magluya ta, no, unsay makahatag sa ato kabaskog, pagkaon, no? Unya kani atong matagamtam diha sa atong pagsaulog nining Santos nga misa, that whenever we gather as a family, no, in the Holy Eucharist, mapadasig ta sa atong Ginoo. We are revitalized, re-energized, og ma-renew ta sa ato ang pagdawat diha sa grasya o Espiritu sa Ginoo. The renewal that comes from God. Kasama sa gisulti niya sa libro sa Revelation, no?
God makes everything new. So every time nga dawaton din nato ang Ginoo diha sa Santos nga Misa, isip pan kita pod gitagaan og bag-ong kadasig diha sa ato ang kinabuhi, diha sa ato ang pagtuo usab. Ikatulo nga punto, letter E, diha sa pulong nga bread. That God, as He calls Himself, Emmanuel, ang Ginoo nga kauban nato pirmi. Ana si Emmanuel, no, wala lang ang Ginoo na himong tawo. Nga, despite His absence now, dili na siya physically present, but God has become present in the form of bread. So diha day sa anong karon sa Santos nga Misa, no, diha sa atong pagkalawat karon, pagdawat sa iyang lawas, kung kinsa si Kristo kanato, siya pod musulod sa atong pinaka lawas. That God becomes part of what we are and who we are. No? Nga diha sa atong mga unod, si Kristo usab mugakos ni ana. Ang pagka-Emmanuel sa Ginoo, dili lang tungod kay nahimo siyang tao. Nga despite sa atong pagkatao, ang Ginoo mo uban isip tao usab mo embrace sa atong pagkalawas, no? That the promise of God to be Emmanuel happens when we receive Him and He becomes part of who and what we are. Second to the last, letter A, no, sa pulong bread, that God is an ardent God. No? Lawom-lawom gini siya, mag-nosebleed ani. But God is an ardent God, meaning He is a passionate God. Nga Ginoo madasigon diha sa pagpadayon sa iyang misyon. Nga isip mga redemptorista, klaro gini sa amo ang misyon sa Ginoo, misyon sa gugma o kaluoy. Kung tanawon nato sa Biblia, no, ang Ginoo kanunay gyud madasigon diha sa pagpakaylap ni ining maayong balita nga siya mo ang presensya sa gugma o kaluoy. O mao kani ang passion sa Ginoo. He's very ardent, no, in expressing His love and forgiveness to everyone. And finally, sa pulong bread, no, letter D, nga ang kinsa man nga mudawat sa Ginoo will be filled with delight. Nga kita mapuno sa kalipay. Nya mao kani ang isa katimaan sa tinuod nga napuno sa espiritu sa Ginoo, nga usa ka tawo mapuno usab sa kalipay. Mahimo siyang malipayon nga ang katilingban nga nag-ampo og napuno sa espiritu sa Ginoo mapuno usab sa kalipay. So that is a sign of a person that has truly lived in the life and the Spirit of God. So papalandungan nato, bisan sa atong kalisod sa kinabuhi, makakita ba ta og rason nga kita malipay? So inatunta sa atong pagpamalandong niining pagpaila sa Ginoo nga siya ang bread of life, kita unta madasig diha sa pagtuo, sa paglaom kaniya nga siya gyud ang Ginoo nga kanunay muuban ug modasig sa ato. Hinautunta diha sa atong pagdawat kaniya, kita usab mabag-o isip, tawo, katilingban nga kita usab mahimong pan ngadto sa uban. Sa mga nagutom, sa mga giuhaw sa maayong balita, kita usab mahimong paagi nga atong mapaabot ang kaayo o grasya sa Ginoo. Sana nga, sana all. Shalom.